ate kuya na aday ko diri sa quarantine area ron. Kuan na ron ako kanang ikasiyam na adlaw. Unya, akong ipakita ang palibot kung asa ko gi quarantine area. Unya, kanang naadjud ko na naanar ko dun sa among barangay diri sa Bantayan Island. Finally, mahapit man jud kong mahuman no. Ako jud ilibot mo kung unsa ka nindot sa among lugar. Syempre proud jud ko na taga dinhi ko sa Bantayan Island. Mao ni akong gi-quarantinan. Nag-quarantine ko diri, naal ko diri sa daycare center. Ug kanang mao ni kani siya diri health center. Unya kato dito mao to ang barangay hall sa barangay Atop-Atop. Unya ako ipakita sa inyo unsa siya ka nindot sa among barangay. Kato mao dito siyang basketballan dito. Unya kana unya kanang naa na siya dito yung mga tindahan. Kato dito mga tindahan. Kana. Ang siya kanindot. Mao na siya. Naana na siya dito yung mga tindahan. May mga tao na naghapot dito. Mao na ang among barangay hall. Una. Mao ni siya diring area